Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mohon kan Asuhan, Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joan. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Joan. JP. Muna'y tinuod, Jo. Nagkagusto ko nimo. Mayan tao, di ko nimo pakyason. Gwapo man ka, JP. Og, buutan. Wa tingali katarungan nga. Dili ka na ko sugton. Kung mo na, uyab na ta. O, JP. Ako na kang gisugot. Salamat, Jo. Salamat nga, wak mo nimo pantusag dugay. Salamat gigayo. Magsige man lagi nag-anhi din si JB sa ato, Joan. Uyab mo anak niya? O, ma. Okay raman sad nas JB kay buutan man ang bata. Nga sa ato, papa. Wa mo'y supak sa mong relasyon ni JB pa? Nga nung musupak man nga imo man ang kalipay. O ganahan masagkuan ng bata. Salamat ninyo, ma, pa. Kaya nakauyo na giday mo ni JB. Nalipay ko sa imong gingon, Jo. Nga, buto ra day ang imong maginikanan ako. Unsaon nga, nagpakita man sa kasi mong kabuutan. Maunang nauyo na sa kas akong mga ginikanan. Buutan, magid ko. Maayo ang taog, dili ka mausap, JP. Di na may tabo, Jo. Hangtod sa hangtod aning akong kabuutan. Walang ibaw isa? Sana may katuig nga itong relasyon, Jo. Maog yun. Mura lagwa. Mailan tingal kay kung muda og relasyon kay nabot mo kitag usa ka tuig. Basin? Manuroy lang ta. Asa man ta? Surusuroy lang ta. Mintras man nag-uyab pa ta, surusuroy tagmayo kay kung maminyo na ta, pohon. Di na ta makalaag-laag kay mafocus naman ta sa atong kaminyoon. Labi na gyud kung may anak na ta. Maog yun. Maong mga laag ta, mintras uyab pa ta. JB, unsa man ni atong gisudlan? Abi ba na kong manglaag ta? Jo, dugay-dugay na ta nga nag-uyab. Naibaw na tingali ka nga sa gusto na kong may tabo. JB. Joan. JB, nahatlok ko. Sa may kikadlo ka na mo. Mamabtuso niya ako. Ayaw ka hadlok. Kay di bitaw ka na ako pasagdan. Bantay ha. O lagi. Promise na ako ni mo. Joan. JB. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, nak, unsa may plano ninyo ni JB? Wa pa man pa. Uy, nagkataas na baya ang imong edad. Mayo tingali nga magminyo na mo. Aron sab nga makakita po ko sa kong apo sa di pa ko mamatay.
Pa, kalain pa ni mong sinultihan, uy. Nagiskot naman ko kakamatayon. Kitang tanan mamatay mangyud. Wa may mo gamot nato ining kalibutan ha. Mao nga ang akong gusto nga magminyo na ka. Sige lang pa. Kaya kung may sakto na ganiming budget, magbinyo namin ni JP. Kung mao na, mag-live-in na lang ta. Ha? Mag-live-in na lang ta. Unya na lang ta pagpagkasal kung may tinigom na ta. Sige. Atong pahibaon sila sa mama o papa. Wa man ay problema kung mag-live-in mo. Ang importante nga magkasinabot mo. Salamat pa. Salamat, Angkol. Mag-angkol lang gyapon ka nako nga mangasawa magkakas kong anak. Uy, papa na uy. Oo. Oo pa. Kano sa magidayang yung plano, JB, nga magpagkasal? Akong plano pa, karong June 22, 2024. Magpakasal mi ni Joanne. Sige. Kay maningkamot ko nga makatampo alang sa inyong kasal. Uy, salamat pa. Salamat intang kay nahuman na gid natog lihok ang atong papilis. Sa sunod buwan kasal na gid nato. Maugid dong. Manglakaw sa tabi. Asa man ta? Gimingaw mo ko nilang mamagpapa, uy. Muduaw ta nila. Sige na, mudawatan nila. Kay dugay na sa nga wa kaduaw nila. Kumusta man ka pa? Okay raman. Nganong mura mo kag naglisod og sulti pa? Ay, sakit magulang ipon day. Na, ato nang ipa-check up pa, uy. Kaya ba si Gunsanan na? Ay, maayura ni. Unya, sa naman mo, umanamugi kay sa inyong papilis. Okay na pa. Ang pizza na lang ang among gipaabot. Maayo noon. Pagpakaayo pa, ha? Kay hapit na ba akong kasal? O lagi, ay kabala ka, kay na ako sa adlaw si mong kasal. Pila na lang kasi mana ang akong paaboton. Makasalagid, Miss JP. Salamat, Lord. Kay gihatagan ko di mong lalaki nga buotan. Ug andam nga muunong nako. Day! Day, John! Day! Dong, naunsa man ka? Day, daw itong balita. Ha? Unsa man balita ah? Si Papa ni mo namatay. Unsa? Nganong nahitabo man mo pa? Ma, unsa man nahitabo Ganun namatay man si Papa. Kanto na magyagipon ang hinungdan. Ubag na baya kaayo to. Hangtod nga dili na siya makakaon og tarong. Ug mao dalay among namatan. Nawa na siya magginawa. Patay na di ay siya. Ngano nahitabo ba mo pa? Nisaan baya ka na ako, ha? Nga naa ka sa adlaw sa akong kasal? Kaya karon na mo na may gibihaan. Pa! Back when I was a child. Subo kayong palandungon nga gikasal ko nga wa makatambong ang ako amahan. Kay namatay man siya pag May 27, 2024. O gikasal ko
June 22, 2024. Nipasok ko nga grabe ang akong kaguol. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN.